Klaro kayo pa yung materyales. Upat na no. So tara na guys oh. Electrician guys oh, turay. Saka guys. So helper sa taas electrician ron kaya po yung materialis. Ato ning counterweightan diri kay para hindi siya matuwang. Kay habog na ba kayo? Makita oy. Ataas kayo. Sus. Mahagbong kasi siyog yun. Luwa, luwa, luwa. Solo. Tulong gana. Nawag ng kurintis yan. Magtunol-tunol sa tani og kana luminaire. Ang pisi. Wait. Wait. Alam. Ha? Alright. Alright. Alright po. Ini kan tamudan guys. Ay! Yeah. Yo. Darang kit-kit lagi na. Kasi cutter mo rin. Mga China mo na, made in China po naman ang ano. Made in China po.
Dito kung huwag rin na. Ano man? Oh, ah? Pagkakam ko. Klaro rin, oy. Sa bulubog ba? Ano yan? May kwanda yun? Ah, dito may nagpunang tangyay? Nay. Nat? Oh, sir? Pagkimuhay ko ba? Pagkimuhay. Lah? Pilih ko ang 4 na lang no. Ah, tulon lang no. Oy! Kiri ano? Oh, kena. Mana usah kesuka? Pundir. Pangit. Wire ni mo. Oh. Mana? Hina lang, kay pula paghasang. Mana? Continue na kasi. Oh, Kato kanina. continue gyud. On. Oh. Baka mahulog ng flies. Asa man, 3D na kita? Ang kuha. Luminer.
Ha? Wire ko. Ang wire pa rin, biskot. Animal. Wire pa rin, Robert. Sobra na ka, sobra kayo ka-uptake nila. Sandig dire eh. So mag-wire na ang electrician sa Saudi America. Kuya ko yung nagharnis ito ko na kay PC ra. Di pa gyud sa hawak ihigot ana pa gyud liog. Wala pa din yung kuwan yan. Ha? Iba, wala na katubo sa babaw. Kuya ko nagharnis siya kay aris liog ihigot. Na PC pa gyud. Kung masig masangko sa IB nga, handos ako. Ha? Hindi masangko sa IB, handos? Oh. Ano ni electrician sa Saudi America, buwis buhay ang pagkatkat. Bao ko na 50 kilo plus. Kinilos na. Ako na 50 kilo. Buwis buhay ang katkat guys. May sweldo kay rator god. Igor kapalit og asawa dokbok. Munggos lang. Yang trabaho kat at kuyog musuo lang kuan, arthritis. Yan ang itong doom light kay. Doom light. Katong ipambitay rag kuan ba katong kable. Oh, dali ra kayo. Dali taon. Para sa kuan ba dito Cebu ba? Diyate ba? Oh. Nga lahi man ris Saudi nga anak man sad. Ayo pas-pasi kay mudungan tag uli. May gani ron kay maka helper ko nimo. Napay materialis ako. Hindi ko tunta. Patasin ha, Bert? Ito yung lisod. Ano yung abot? Abot lagi. Kasi inahagdan. Higaw yung kabot eh. Guys. Mau na electrician sa Saudi diri oh. Electrician Saudi. Saudi Amerika.
Saudi, electrician Saudi guys. Klaro pa yung video. Isa picture. Picture. Klaro imong itlog, Bert. Bert, klaro imong itlog. Klaro kini ito ko ka Pampers. Han. Yamar lang kung sa imong ganahan. Abante o atras. Dara? Ah, dara kay. Punta ng tao po 3 days, ay patatawa. Ha? Punta ng tao po 3 days. Ikaw, sa ganahan nimo. Agad lagi ko nimo. Dahil helper mo ko ron. Baka mahulog ng flies. Asa man mag 3D na kita? Ang kuha. Luminer. Ha? Wire mo? Ang wire pada biskot. Minimal. Wire mo ni Bert. Sobra na ka. Sobra na kayo ka uptake nila. Sandig dire. So mag-wire na ang electrician sa Saudi, Amerika. Kuya ko hindi karnis ito na kay PC ra. Di pa gyud sa hawak ihigot ana pa gyud liog. Why, wa pa din yung kumandan? Ha? Iba, kuan sana katubo sa babaw. Kuya ko ni harness ya kay aris liog ihigot. Na PC pa gyud. Kung masih masangko sa IV ha, ini handos na ko. Ha? Ini masangko sa IV, ini handos? Oh.
Mao ni electrician sa Saudi America, buwis buhay ang pagkatkat. Baon ko ng 80 kilo plus. Piniluwas na. Ako pa na 80 kilo. Buwis buhay ang katkat, guys. May sweldo kay rator god. Igor ka palit og asawa dokbok. Munggos-munggos lang. Yang trabaho kat ako yung musuo lang kuan, arthritis. So mao na guys, manamig kuan ug man na pud ang duha. Di ba?